si Manangilin eh. Halilak na, di galingaw. Ano man dong? Anak. Anak aja. Nanamuanag na, mura na sa tayo na. Litik na. Dalton. Dalton. Halag na, ulit na nilag ilong. Di kapit ka na adyo na siya. Dalton. Kada palis lag do ya. Natug man na. Ano buabujag na. Naku. Mapagalibuan o. Kami, di na sa kada gumabutang sa kabuhan, buabujag. Saan yung pakaan niya? La, Dalton! Padak yung bagtak mo eh. Kapit ako kay baw nga na, duha ka buo. Padak man, dugo sa La, napuwagilong! Ano man nagbubo? Ito kami. Nagkara man no. Dugo na. Luwat ni mo tay. Isa. Luwat ni mo, putiin. Puti deh kalong. Luwat tatay putiin ha. Gabi Di item na. gabi ikit ang. Putiin lagi, murang tatay. Kuha promi ka naglisid na. Aman. Wah, yan atay sa oras tayo na. Aman siya. Luwat tatay, putiin. Nagdudan, natug man na. Adigid na, angkos kamot. Adigid. Yara. Bukan na. Sup-sup naman pud. Huy. Mo po'y pagdidi. Matong tao niya ha. Ang tawag na sounds bore. A few moments later. Good morning. Adong buntag sa tanan. Dahang salamat, Lord. Katagan pa ko ni mo, grasya. Ang adlaw o. Tapos kung hangin, makahanggap ko sa paginawa. Bisag, nakamata ko sa Zoom mga alas 2. Kaya, kiandara na po ko. Sige na po ko ilaid sa ang sakit sa ang likod. Boga dyan niyo, buhandar nga, alam mo dun sakit ha, kaadyo ang likod. Painainin ko sana pag higda, sakit, jam action ko kasukaon, madugaling karon ako nakasuka kaya nag-inom ko daning, kuanan kong upaw aning hilba. Kasi ito nakaalag hilba, ibatangan dyan ininit, ipainom ni dyan na, so sakit po dyan kadyo, nagpabutang ko sa lumpas, sa ang likod. Ano ba dyan yung basta mandar, gapos palis, okay pa ito ng suri-suri dito, gawas sabay, dito, ubos, kasuri-suri po ko gapos mga alas, maybe yung siguro to, tapos gawas, nagpa-singot, sa ganyang mga alas 2 sa kadlaw, tukaran man inoon ko, por Diyos na po ko kasakit. Kanta ko gibuhat gapon kato ramang nagsuri-suri ko atos gawas o istorya hinay-hinay. So sige kong pangbarp og dagko. Ang likod sakit ginhawa, mabatok sa ang kuan. Kuto-kuto. Nagkuan na po ko, nagbakos na po ko. Kaya maulian man og magngani ko. Wala gyud masikog. Barpog dagko. Nagapon di ay mamanto di ay siguro ni kanikaan mo gabi. Kuan. Kuan mo kumakalugaw. Kanikaan ko gabi gamay nga luto. Nga lingag. Dili lugaw. Mali siguro ni kan pa ko nakanang na. So ay po kan gabi eh. Kang sadang gabi kay katumang inunan nga na nagkukuan nga ni siyang atin masama sakit ang likod hindi mabugto sige ko bar pang dagko Ginoo sa kaniyang balatian nga
Hanap ta ko na pamta ko yung maintenance kong giinom. Mamdyo ko nang uan gapon. Hindi ko ramon ko nang suri-suri sa gawas. Munit ko sa kabok-takong. Alam po ni Isir Ninjo, kasi ginamoy katambag nga sa iyang ang buhaton, agang paminat sa dughan, murag anong puno akadug hangin. Labi nang mabutangan ako sa lumpas, pero hang di ko nagdangarang pas kasakit. Uli po ito gabi nagtabang-tabang ko nila, kaya nagluto mas upawag din ng magan, kay sayang man. Saging nga among pinalit ka ni Agni si Mana na inog na itong ahasan tudluan nga maglamog makaroon to sila nanuri na sila magan pusat sa padil ko na mata manlagi na hindi bati maghanidyo ko kanunay hanggang tinsan magdaguok hanggang likod pod walang gisilaban sa kasakit sa gibutangan ng paghihaplasan na ning bulita nagtangan sa lumpas. Pero aksin ko kasukaan sa kaniyang balatian ang gusto nyo nga maadyo ko gingpit nakalang di na ko makaramdam nga magsakit ang likod di naman nun kaso sakit ang operasyon pero naga po yung muragbugan nga mo santo nga mo sakit sang tijan. Kanihang likod di jiwa dyan mawa maraman gyapon ng paminaw sa katong sa una sa pa ko operay nga kanang marabaho ko para lang manglabada ko masakit na ang likod darang paplasan mawa karon lahi na pod kay masakit ang likod ang paplasan butang sa lumpas sa may mo gawas ng sikog barb dag way bugto dag murag basta dagkag tingog ba nanay nakapatigan yan yung nagsuka ba kuno ko ako nagsuka padung paparang ipugnan so makaingan ako murag mabintahang paminaw pero musaka aghang kanang murabag na mo gawas nga pagkaon sang ginawaan pero pa mo kuning kaon naginom ko ininit muna mahadlok ko magbiyahe o nakura isa saan alam nila ang maragahay na sila karumpit sa Nuevi wato po kuskurtis magpabilin mga apo mo eskwila man na humana ko nagbanzusan humana ko niinom og katong hilba oh Ginoo sana man ang lawas santo lagi ini ginhawa gamay rab dyan kan gabi nga luto kaya wa man makalugaw kay matog na bisis sila supaw kay si Undoy naman yung taliwan yung Undoy ijang-ijaan nihatag po sila gamay nga kuan pangkapi pamainit painit sa itong dihaja itong nabisi wa makalugaw kay nagluto lagi o nagandam nagprepara lagi para di namagan parang sadyo sila o kahuman parang sadyo pangadto matong kaan na lang ko di nang nga di dilugaw mao day siguro ni di na siguro day pwede siguro makaon o kahi kaya alas 2 palagi ko nakamata naginganin ako mo niya ang bation nasa bandang halikod maglingkod na lamang ko sira kong barb pero wala naman hindi stress doktor itong pag-check up na sebaran kung ko bali 3 months
Kato din ning comment ni ingon nga di ko na ko pwede sa bisaang upaw. Di po pwede sa upaw di mo balik kay naa si Jay importante si zaman na importante dito naa si Jay kaso dito sa ijahang katong pangatos gawa sa una naman na Jay palihok dito mo lang dyan gibalik-balikan dito sa Manila. Kinahanglan din dyan mo balik naka-schedule na sila pit sa 9. Pero okay naman ko kanang ning komentanin nga di kuno ko pwede magliok-liok pero pwede naman siguro ko magdengag hindi na gani butak ang nilugaw kay di man po nakadubugat kay lisod po dog di ko maglihok-lihok ang pagkaon wala makasikaso manangandaman naman ko nilag kuan og tubig no importante kay na may tubig danis bay kanin lamang kahoy probilan mo kung sa kahoy kanang paghaling o kira man na siguro na kaya ra na paglagyo musumpong ko pag-ilaid lagi sa kasakit o nga ano ni saan taman o maog ka ng manudilihan ko maka-agwantar ako agwantahan naman na taman 3 months kay under observation pa man ko 3 months ka naman ko gituman nga tambal kay mag-agwantar ako pizza dos na ron ja, si Ma'am Siri lagi dia sa Balinsa ningin nga palaagon ko ko ini ka size murag di jud ko siguro pasalig nga mo anha kay madlok ko ug buhon ram na jang giingon nga palaagon ko kay magchika-chika ko kung nanay jang nanay pasig pohon pagkabuyon ko sa Ginoo pohon kaloyan sa birthday nalaman ko nimo birthday nalaman nimo ko pohon mula agdiha kay murag aga pang samad murag di pa po okay kay naa pa ko'y magnget-nget pa munang di sa jud ko mo lakaw pagas lang kog lakaw atos taglaran og ahang check up para karon sige lagi ko kuan produce ko rin yung likod na time nga mo andar ingani ko maglisod ko ginhawa sa kasakit tanan nga nag subaybay sa ang pajag nagsiglili itong naging sigingan nga magpakaadyo ko hinat paunta nga maado na ko singpit okay salamat ko sa inyong pag-ampo maka maado na ko singpit mawa na talang balatian o Ginoo Ginoo alas 10 na mas buntag ako gunay mo gawas karon sa gawas pero ko taman sa lingkuranan kay mangyapo ko na uli sakit mangyapo ni ang likod batok sang kutok-kutok upaw pa sila bikas kay mulinay namatdan sila sa ondoy daan ako kung sabot sa gibati rong adlaw murag bawa ni ang kutok-kutulay man batok sa ahang likod sige po kung panag-absag ang pamawagan niya nilugaw gamay bakit gini pasensya na mo gani ka sugis kanina ning gibati kaya aron makapahungaw po ko sa aban sa mga maluwang kasing-kasing nga mag-advise nga ingana salamat naman po ko ako aning hang pamati pizza dos sa Aaron adlang Martes maro to ahang kapaambit ninyo
sa ahong debate. Musmunha dengan salamat yung tanan. Amping mo gahamo dapit sa kahanginan naman talag kaila. Amping mong tanan hinatpon ta Ginoo magaban ka natang tanan sa matag oras ug matag adlaw katong panginabuhi sa uban labi ng tuas gawas amin kakaipot sila labi ni Rosemary diha sa pagbilaran gimingaw ko sang kling kay si kling diha ito ada quiet pero okay ra na madara na magampo kay na naman kay pwede naman ka mag-video call sinong anak nga to sa quiet amping diha kling at least kanunay uban kanunay ag Ginoo lang kanimo pero media sa quiet